Maayong hapon sa atong tanan igsuon. So naa na pud mi. Manglakaw na pud mi mga igsuon. Amen. Amen. So Ate Lor, Yes. ako'y pangutana sa imo Ate Lor ba? Unsa man imong masulti karon nga ang kalibutan ba naglinog, nagubat na pud? Sa imo Ate Lor. Para sa ako, Mm. wala gid ko ikasulti ang akong hinumduman ang tanan gibutan sa Ginoo bisan pag magampo ta. Mm. Wala gid tayo mahimo nga kuan ang Ginoo lang magproteksyon sa mga iyang mga katawhan, pero magampo ta nga malinaw paning kalibutan or unsa dia dili na ko mutuo nga naapay kalinawan tungod kay nang gawas na ng mga ilhanan nga nakasulat diya sa Bible nang gawas na oy namuna nga dili na mapugnan si Father God na gina nakahibalo og kanus sa siya mo balik importante nga bisan pa og hayahay kayo atong kinabuhi nga dili ta mo undang sa pag sangyaw sa pulong sa Ginoo nga ingon nga kuan giun sa tapagluwas sa Ginoo nga makabalos pud ta sa dili migid ta makabalos pero kuan kanang at least nakahibalo ang Ginoo nga nanguan pud ta nga kuan makahimuot pud ta sa iyaha. Amen. So Amen. ready, are you ready na kung karon mo balik si Ginoong Hesukristo? Ready na ba ka Ate Lor? Ready all the time. Kung may time nga makasala, di ba maghinulusol raman ta. So kini imong gibuhat karon kining magsangyaw sa Ginoo. Unsa imo nga motibo nganong nagsangyaw ka sa pulong sa Ginoo? Nagsangyaw ko sa pulong sa Ginoo tungod kay nasayangan ko sa unang panahon nga batan-on pa ko. Wala ko nagsangyaw sa pulong sa Ginoo mo na nga nagapasalamat kung gihatagan gyapon ko sa Ginoo bisan og siyempre mangyod ang tao kung pinili ka sa Ginoo iya jud kang kuanon nga para makapangalagad ka makahinumdum ka nga iya kang dalhon nga magsakit ka hangtod nga makahinulsol ka o gitagaan ko niya gigayon pila na kay years ang niagi. Amen. Gitagaan ko niya og sumpay sa akong kinabuhi so nakahinumdum ko nga Lord sorry sa tanan Lord kadtong sa una batan-on pa ko dapat kuan sama ba sa bulak nga maghatag ko nimo bulak presko. Pero karon Lord ang akong gihatag nimo nga bulak medyo laya-laya na apan salamat kay gugma man ka. Amen. So pamawi na lugar ni karang Ate Lor. Pamawi. Glory to Jesus. Pero kining laya nga bulak himuon na ning antik. Kaning laya.